Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kahanginan. Kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kanyo kanunay nining usa ka tak ng tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mawang nahimong katumanan nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Huwag ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaang magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namo ang ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa mong sibihan sa DYLA magsugod kita alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Ug ingon usab dunay gyapon kahugna ang atong panagalagad sa mong sibihan. Ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga din gidumala kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsuonan nga mga ministro o ebanghelista sa pagtulon ang PBCM. Og sa dili pa lugar ang usa pa kaalagad magpaila ako gyapon nga gitinbaya ang atong mga kaigsuonan din sa branch number 25 sa pagmusta sa atong chapter diya sa Wireless Mandawi City sa sakop kana sa branch number 35 no nga ang chapter president mo si Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia. O inguman sa atong mga kaigsunan diha nila ni Brother Bubot Panta sa Konsolasyon may hapon ni mo brother nila ni Sister Lucy o nila ni Sister Janice, Sister Ivy mayong hapon o inguman nila ni Brother Manolito Duroy sa Katarman 1 Kurba mayong hapon gyapon nila diha sa kanang dapit sa Mandawi nga nasakop gyapon si Brother Nasar Guardiana mayong hapon kanimo dia brad nila ni Brother Dinis Gonzales mayong hapon gyapon sa tanan nga mga kaigsunan na lang sa labi na dito sa atong branch chapter dito sa may Bugo sa may San Remio no Bugo nila ni Brother Jonilo Bintulan ug ni Brother chapter president vice president Birto Inot ug sa tanan nga mga membro diha sa mao nga dapit ug inguman sa Bohol sa atong mga kaigsunan nila ni Brother Lunglong Divino ang vice si Brother Gregorio Painagan sa tanan nga mga kaigsunan na lang kutob sa maong makabot ni atong Sibya sa DYLA o gihatag ko sa lain nga lagad magapangmusta usab siya nga na kanila. Kumusta o mayong hapon kanatong tanan kinusab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio sasama gapon magiguban gapon ini atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi ug ako nala usab nga ipabot ang mga pagtibaya sa tanan nga mga kaigsuonan no sa PBCM naaman kamo dapit sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyo mga igsuon? O manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas aron nga kanamo inyong magamit usab sa pagsunod ni atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug ako usab nga mga pagpakumusta sa ato ang mga viewers Bracham sa ato ang mga gitawag og mga suking tigpaminawan nga nagtan-aw sa Facebook sa YouTube. Kumusta usab kaninyong tanan o manghinaot usab kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas nga kanamo magamit ninyo sa matag Domingo pagsunod ini atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O ingon usab ako sa mga pagtibaya usab diha sa atong Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya Madam Gaga o sa tanan gayud usab nga mga ministro diha sa palasyo. Kumusta kayong tanan mga kaigsuonan ilabi na usab
sa ako ang pamilya nga naa diha sa palasyo karon. Kumusta usab o igom na usab sa tanan nga magkaigsuonan nga naa diha sa palasyo. Kumusta kaninyong tanan? Bueno brad Shem, ang ato ang paghisgutan karon, ato namang natubag ang pangutana ni Iliboy Diktikan kalabot lugar sa iyahang mga pangutana nga ato magitubag nga ang Dios lagi sumala sa Biblia nakita, pero doon na may mga pagtununan usab lagi nga dili sila motuo nga ang Dios makita kay espiritu. Kanato naman kanang gitubag sa mga miagi mga kasimanahanan mao nga magpalahi sadta. Ang ato karon nga paghisgutan Brad Sam, buno sa dili pa nato ipadayon Brad Sam nga ato ang pagtun karon, ato sam dalakyatan ang ato ang higala no. Ato maning amigo kanhi sa unang panahon kani si Aquilino Valencia. Brother Aki, ang tanan nimo mga gipangutana labi na sa imong wali kaganina, dugay naman na gitubag ni Reverend ang tanan nga mga pangutana nimo, pero lamang dili lang ka motuo sa tubag ni Reverend kay lagi kay ikaw manggod sa imong kaugalingon patuo manggod ka nga ikaw may lakis Biblia mamagani nga imong gihimo dire, pirmi lang ka mangurihir ni Reverend, pirmi lang ka mamantay ni Reverend ug sa uban nga mga magwawali. Mao lagi na nga dugay naman na kanang tanan nimo mga isyu kalabot sa eleksyon, kalabot ang proverbio 1:9 pinadayag huma naman na tanan naman na nga gitubag ni Reverend, pero dili lang lagi ka mo dawat buno imo man ang katungod man na nimo ang dili pagdawat. Pero maingon ka nga wala tubaga, gitubag naman na nagbalik-balik na lang gali na imong isyu, pangutan na gali ning imong listener, di ba nagbalik-balik na lang ka sa imong isyu. Huma naman na gitubag, pero mo lagi di manggo ka makontento lagi sa tubag, Di mo dawat sa tubag. mo na diha nga imo po nang katungod, pero ayaw pag-ingon nga wa na tubagan ni Reverend. Dugay na nang gitubag ni Reverend kanang tanan nimong mga isyu, kalabot sa rosaryuhan, kalabot sa eleksyon, tanan na gitubag, tanan gitubag na pero dili lang gyud ka modawat Aquilino Valencia ngano lahi na gud ka, dili na gud ka PBCM. Say kadugan nimo Brad Sam Nga iyagong gisigya nagtikdol Brad Cesar nga kanang ununoy ang lugar na namutang na no nagsige niya pasangil basriba na nga bisag niingon ang usa ka pangutana dito mong guna magikan sa usa ka nangutana Brad Cesar nga gipuntan na sa rib nga naabay tagna may tungod sa resoryohan nga basa kanang ununoy pero usay gingon ning rib walay tagna sa kanang mabasa nga rosaryohan, pero naay masabot nga masabot nimo nga rosaryo na pero sa iyang gingon niingon kuno surib nga tagna kuno ng unoy sa rosaryohan ang sargo ning tawhana in taon kaning ato man ginhing amigo sa una klaro po na Brad Valencia imo man nung iduot yun na nga ang pangutana og imo nang ibalik ng naadiha lugar nga gisgutan kanang nakuha nimong record wala ra bang imo surib nga kanang ununoy bitagna na may tungod sa rosaryuhan ang nangutana naabay mabasa nga may tungod sa rosaryuhan nga tagna sa Biblia ingos rib walay mabasa litra po litra nga may tungod nga mabasa nimo nga tagna na nga naay tagna nga rosaryuhan sa Biblia pero naay masabot nga rosaryuhan na nga naman tungod kay gibasa nimong ununoy sakto man ka nga muna ang balaod na nga gihatag ngadto sa mga tao nga mga anak nga para magtuman lugar sa balaod sa kanang tahura ang imong inahan o amahan mo na balaod na kasuguan na nga di kanang kasuguan na gikan man puna dito sa Dios busa kasuguan na sa Dios nga gipas kasama nag rosaryuhan itaklay ikulintas ba mabitan na giingon ni Rib nga naay masabot nga rosaryo na pero dili mabasa nga litaputa nga kanang istorya rosaryuhan gina mabasa masabot lang ba si malirite lang na sa rosaryo nga naman tun kay ana man kunas liog ibutang ang rosaryuhan bitaw asam na ilo kita kag rosaryuhan Brad Valencia nga ana ni Mustiil ibutang udi ana banos bukto nimo ibutang mo lang yun naagyo na sa liog mabutang busa kanang gingon nga kasuguan sa Dios nga gihatag ngadto sa
ginikanan ngadto siyang mga kanakan nga gipakasama na sa kulintas. Ang kulintas dili na pwede ang kulintas anas tiil nimo ibutang in taon anas liog na busak mo na similarity na sa rosaryuhan Brad Valencia pero imo magyung sigig ingon nga sayop gin siya kay usurusuan gyud kuno pamati so doy klaruha sa nang imong pagpamati anang kanang kun mo manubag gani ka nga imo magyud kay nga naman tud kay imo magyud para nimo sayop man gud si Reb na magug karos kahimtang nga kanang ingutang magsusupak na mo na ang naalugar nimo nya napay gingon nimo katong nasahob nga gisulat nga kanang matud pa ang gianak sa babae kanang hugaw dili puti noon sa pag-inom man noon nimo nga lugar ang Si Dios Master, lugar si si Master Master. kay gianak magbabae Hugaw lugar. hugaw na wa man taw na magpasabot si Brad Valencia nga para na sa Dios ng kanang sutiha para manas katong mga tao nga gianak nga gitabang mga tao ordinaryo ta kay kun ino gay na nimo pagsabot unya kun matud pa nimo kay gianak mas master Ug sa tao. ubay hugaw na unya uyon ka kanang naskasulat sa Roma nga ang tanang tao nakasala uyon pa puka nga astas master nakasala pod Mao. ha ako ingnang supak sa kani mo ringkil sa kani mo lagi na nga ato ning klaruhog sabot ba abot ba abi kay ang tao nga gianak og babae ingon be nga hugaw di hinlo kay gipakasama dito usa ka wati kay ang wati giyat dadto man sa lapok imo naman nung iaplikar na para sa Dios nagpareha mo lang mo si kanang iliboy dikdikan parehagi mo ha karon mo nagsabot ninyo oy kay di kay imo nimo kanang basta kay hugaw imo nang i-general hugaw gyud ay master kay gianak mong babae unya kay ug tagutan na to nang imong gingon unsa man ang nakasulat sa Roma size 23 man siguro na Bal Cesar nga ang tanang tao nakasala be ato basaw ka diot be kay aron ni si Brad Valencia ba makaingon makununa siya ba matay nasipyat man ko ani pagkakuha na kay kumanggi kuan gi general gyud pag istorya niyo sa Roma sa iyang kapitulo 3. 3:23 ba ni Cesar? Kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 12. Pasalan na og sa 23 pod. Oh, size bisag 23. size 23 ba ni? 23. 3:23 gingon din niya. Basar ko sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Katong usa, katong lain dili katong size 12. Gingon din bisag diri sa 5:12 busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao sanglit ang tanang mga tao nakasala man unya karon Sa kay iyang conclusion brad sa karon kay ang imong sundan nato imong argumento kay matud pa nimo basta anak Si babae Master, hugaw man unya imong manggidalahig nga si Master di anak magbabae hugaw pod imo pa may giduot nga naunsa ba mong patuyang mamug istorya nga di man na wa man na hinungdan ang istorya tiyaw mo na astas si Master na hugaw na hinon ang Dios ni noon, ang hugaw Diyos. ni noon, Wala apil na lagi noon ba? pagkahugaw. Unya kani kay imo magyon nang gikuwang si tasa unya kani uyon ka ni ha kay ang tanang mga Diyos. tao nakasala man unya ang Dios tao man uyon ka nga ang Dios nakasala pod Oh, mao na ra gyud. Moingong maringkil ka ni ka mo na yung nagtaruhan ng imong sinabtan in taon. Oh. Nga di ka manupsan ba? Unsa nagtuo man ka nga ikaw rin yung mayo mo dag rason? Ha? Oh, kanisa Kami kami dire nagpakailom lang. May pero karon murag lain sige na magbalik-balik na mo sana nimo imong isyu oy. Ha? sumo ba sumo. Mo ba nya kami dili gid Na, kami kini gusto pong nga. iya pong gi Kuwan ba? kuan brad Sam kini yang gipaningil nga ako gani iya gani kung ginana na nga unsa man ni si Cesar pataka may sagsabot ang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto 9 nga dili man na balaod ingon na si aki ana lugar ay ato ra gud ning basahon ni iyang giingon matud pa na niya matud pa ni aki ha matud ni Cesar balao daw na ang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9
wala na sila magkasinabot ni Luloy. Wala ka malipong Cesar. Pagbasa pod oy, aron dili ka malubat-lubatan. Imong pagpamatuod unsaon kay ang unahuna gud nimo Cesar naaman gud sa litra nga B. Sa to pasupak siya Brad Sam nga kanang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9 wa gyud kunoy mabasa nga balaod na. Kay dili gyud kuno na balaod. Matod pa ni aki lugar na mabalik man ni nato kay iyan ang pong gibalik ka ganina nga kapila na guna niya gisgutan nga nagpataka naman ni sila. Wa na gitubag nila kanang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Pataka naman kakilino duga naman ang gitubag pero di lagi ka mo dawat. Napa iyang paningil nako Brad Sam. Kadi lagi gyud kuno bablaod na wa gyud kuno mabasa sa Biblia nga kanang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9 nga dili siya musugot nga balaod na wa gyud kuno mabasa sa Biblia. Ato gali ning kanong Brad Sam. Basahon ng iyang giingon. Matod ni Aki, dili daw na balaod. Kini ba si Cesar ba? Ha? Balaod daw na kuno ang kanang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Wala ka malipong Cesar? Pagbasa pod oy, aron dili ka malubat-lubatan. Ang imong pagpamatod sa man pod na Cesar lagi nga kana si Cesar ang unahuna na mas litrang B ni ata. Nabalik ning istorya kay isigihan niya nagpaningin niya makaingon niya ang mga listeners ba nga aluya de ni Riverino wa gyud nila tubaga. Niaya kong challenge nimo ay dugay na may ko naningil nimo ani. Nag-ingon man ka nga ang eleksyon dili iya sa Dios. Balihog kuno og tubag na ng Roma. Kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto 4 ingna nga dili na iya sa Dios. Wa man na nimo tubagapod dugay na kung naningil nimo ana. Ingna nga kana dili na iya sa Dios na kanang Roma ba 13:1 ngadto 4 ba Kay iya man na siyawa ang eleksyon. kay matud pa niya nga ang eleksyon kuno iya kuno siyawa ikarpod bita nagsulti nga aw magbuhat ka gani og dautan mo nang yawa na gyud ka o pabuhaton pa man kag dautan aya ka mayawa pero uyon gud ni siya gud anang eleksyon gud pero iya man lagi nang gidinay na wa tay mahimo diha Brad Sam pero ni Aquilino Valencia di mo man gibalik-balik gipaningil man na nimo nako nga wa gyud ko ni mabasa nga balaod na ikaw ba ang nakadiferensya gud nimo ba kay dili magug ka mamasabasa pod na ako kan tubagon nag-ingon ka nga walay mabasa nga balaod na kanang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 9 ato ning tubagon ang imuhang gipaningil diri nako nga dili na balaod way mabasa sa Biblia. Basig wa kay Biblia po tingali ane kaya ang imong Biblia daginuton man na duhar man tingali nakabuk tulo ba wa ko masayop basa ragod Aquilino Valencia ala kasoko lain na baka masuko baka kikurhian lang kanamo kay pirmi man nimo labatiba si Reverend pati si Mangalos nga kami unsa man lugar mi kauban man may ministro man may ikaw ministro ka pero naglain lang ka ambot unsay tumong nimo ngano naglain ka ha niya nag-ingon man ka nga dili na balaod ang proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9 basahan ti ka Biblia Aquilino Valencia kasi wa ka ni Biblia ha palit ani Aquilino Valencia ay kasuko kay kini tubag ra man si imong pagpaningil diri namo niya og manubag lugar mi masuko dayon ka mamirsunar ba dayon ka laway ba kag baba ha dia pagpalit Aquilino Valencia ni ining Biblia nga giingon dinhi ang balaang Biblia Cebuano hinubad gikan sa authorized version textos receptos naka ni Biblia wala ngano man kay na pa ka ani di ka maningil na mo ani ha
Nga dili na balaod, pataka ba na si Cesar nga balaod ng Proverbio Kapitulo 1, 8, 9. Akong basahon na Aquilino Valencia. Proverbio Kapitulo 1, versikulo 8, 9. Unsay giingon din ha? Biblia niya, balaang kasulatan, Cebuano edition gitawag ni og authorized version sa Textus Receptus, dag-ingon. Anak ko, paminawa ang pahimangno sa imong amahan ug ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Naamalagi nabasa nako Aquilino Valencia nga balaod na Proverbio Kapitulo 1, 8, 9. Sige mo kuno mo paningil ana. Wa tingali ka ani Biblia ha. Mo na makaingon ka nga wa dili na balaod. Na tagaan pa kanako og lain na pong bersyon sa Biblia. Kining New World Translation Biblia ni sa Jehovah's Witnesses. So what's the Unsa may nakasulat ini Aquilino Valencia. Basig wa ka ani Biblia ha, palit pod gahapon. Unsay gingon nini? Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 nag-ingon. Nag-ingon din Anak ko, pamatia ang disiplina sa imong amahan ug ayaw talikde ang balaod sa imong inahan. Na malagi balaod, malagi na. Mingon ka nga, pataka naman si Cesar. Kana kuno Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 ug 9 di kuno na balaod. Naman nabasa na ko sa man Ikaw ba magbotbuhat kag istorya Aquilino Valencia? Sa kasuguan sa Dios. Balaod. Gibalauran ba ang mga anak ba? Ngayag kuyog ang mga kawatan, tulisan, mamatay tao. Balagi balauran ang mga anak, ana. Di ka kasabot, ana. Pero maong lagi, kay ipatuo magunimos mga katawhan, nga may laki kas Biblia. Unsay amo challenge nimo? Ikaw may laki makakas Biblia. Debate ta dito sa barangay sa San Antonio. Pagpili usay tema. Aquilino Valencia. Ako kay challenge ana. Kuriani mo sa Reverend nga ikaw may husto sa Biblia, may laki kas Biblia. Bisag ako na lang. Aquilino Valencia. Dito ta sa barangay San Antonio debate ta. Unsa man nga tema ang imong gusto. Ug sa Reverend may mukontraon samot. Maglipaghog ka na imong naong. Manghambog ka nga may laki kas Biblia. Yati ra. Kanang imong mga sitas, diin man na, kariberin man na, gikan. Unya imong ingnon nga sa Reverend, nasayop sa paghubad sa Biblia, nga kanang imuhang naibawas Biblia, about sa Espiritu Santo, kang Reverend man na in town. Nagkapariho lang mo ni Hermogenes makarayo kawatan og doktrinas PBCM. Ay paganaoy, sige ni mo gilabot sa Reverend. Anak sa Ginoo, sige ni mo labot, mamantay ka sa istorya ni Reverend. Unya ang imo rabang pangurhe di ra pud mao. Betubagan ng Roma 13:1. Ngadto sa 4. Ingna nga dili na iya sa Dios na. Dugan ako na paningil nimo, agapon na nimo tubaga. Humana na gitubang ni Reverend, basi kag balik-balik, bora masag kag iro. Di bang iro magbalik-balik sa suka, bisag humana na gitubag, sige balik-balik. Di ka masumhan na imuhang pagpaningil diri sa diwayde. Sikag balik-balik ka na imuhang pagpaningil, bisag humana na gitubag, sige lang gapo. Mo nagingon mo sabi nga, bang mura kag iro. Ngang iro tapos human nagsuka, ang yang suka balik po niya kaon. Yung anak ka, Aquilino Valencia, ayaw ka suko. Masuko ka, inong ka nga gi-expel. Tinuod bitaw na nga gi-expel ka, pero bukas gapon sa Reverend sa pagdawat nimo kay wala pa ang pag-adlaw sa paghukom. Ikaw may mulikay. Dito bitaw may sa inyohang balay kay gusto sa Reverend maging-reconcile nimo, ikaw yung mulikay. Unya masuko ka, inong ka gi-expel ka. Ngani ka suko manimo nag-expel ka. Aron dili ka ma-expel, balik sa pagtulong as PBCM. Muna'y dakong kasipana ni Brad Valencia
Brad Cesar, Hmm. kay rewala nga bisan og naay mga pagbinuloy o mga pulo nga di maayo, pero si Reb naningkamot nga dunay reconciliation. Pero kani si kanang Brad Valencia wa gi reconciliation oy, nagsigamit-gamit og Biblia pero wa kasabot sa mga nakasulat sa Biblia niya. Mingor ba siyang si Reb wa kasabot? Numero 1 man siya gi wa kasabot. Kay si Reb una-una giadtuan pa gyud sa ilang balay. Oh, Kay gustong kami dito ni makig-uli uban ko ana. Kay nalagi reconciliation tambang lagi na gibilin lagi na ni Kristo nga kinahanglan dunay reconciliation Oo. sa matag usa kun dunay mga Mag-uli ba? mga Kamay ka panagbangi. bubot-on. O naos Biblia wa man ni nakasabong ko ani tawanan na sigbasa-basa o niya dili niya Ladlaki mga duhaton Biblia? na 5 sa kapitulo 5 sa Mateo bersikulo 27 atong basahon hantod sa 29 ba ni gingon. Nakadumog kamo sa giingon ayaw panapaw matud pa bisag ka ring 20 sa 21 matud pa dinhi matud pa dinhi nga apan sultihan ko kamo ay gina kamo nakadungog na niini nga gisulti ngadto sa mga tao sa karaan nga nagaingon ayaw pagbuno ug bisan kinsa nga nakabuno mahayagom sa hukom apan sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga makasuko batok sa iyang igsoon mayagom sa hukmanan ug bisan kinsa nga moingon sa iyang igsoon kuanggol ka mayagom sa Sanhedrin ug bisan kinsa nga moingon buang ka mayagom sa impierno nga kalayo busa matud pa dinhi kun ikaw magadala sa imong halad kay nalagi pagkasukanay no nga muna gingon nga moingon kang kay nasuko na buang ka usay kay human mayagom ka sa impierno niya matud pa busa kun ikaw magadala daw sa imong halad ngadto sa laran og diya mahinumdum ka nga ang imo di ay igsuon may gikasukan man batok kanimo o nya na nan biyai ang imong halad diya sa tubangan sa halaran ug umadto ka og pakig-uli una sa imo igsuon ug unya bumalik ka ug ihalad mo ang imong halad o Nakapasar si Aki ani. una kapasado ka kaani ke nga nay kanang Mag-uli. naay Naay pagbuliay. diferensya man Nga nagsuon. pagbuliay mo nay reconcile na basahon ko ang English version basahon ko nga klaro kayo ni na reconciliation reconcile lagi ang tumong tambag na pamiling-bili na ni Kristo sa iyang panahon pero ikaw ke Dili reconcile na iya. Cancel na iya, cancel. mo nga basahon ta kining the book English version giingon sa 23 gi matud pa dinhi sa kapitulo 5. So if you are standing before the altar in the temple, pamatik offering a sacrifice to God, and suddenly remember that a friend has something against you, leave your sacrifice there beside the altar and go and apologize and be reconciled na klaro kayo reconciled na CLED to him and then come and offer your sacrifice to God na pagkikuli lagi Kapasar ni bataan ni. dili gyud pasado ka kay naman kay kung naubos ka hanganong pila ka tuig naman nga imo nang gibatunan Dugay na na, oy. unya sa Biblia Dugay na kung kayo. nakapasar pa ka na imo ka nang gitumanang giawag sa Biblia basahon ko lang kay basig nakalimot ka ni kining Efesos sa kapitulo 5 bersikulo 4 bersikulo 26 hangtod 27 pagkasuko kamo apan ayaw kamo pagpakasala sa inyong pagkasuko ayaw pasalupi sa adlaw ang inyong kasuko ug ayaw ninyo hatagi gigayon ang yawa delikado ng imong gihimo Brad Valencia ngano man tud kay duna kay bikil kay ubos ni Reb unya hanto doon pila na katuig ang nanglabay hanto doon na agya punas imong kasing-kasing wala ka makapasaylo nga unta ang tumong sugo pahayag ni Kristo sa panahon Reconcile. nga kinahanglan dunay mga kun dunay mo bikil kinahanglan mag-uli ay mo reconciliation reconcile ang kailangan mo ganito sa Riberin nga mianhi dinhi sa Cebu miadto pa dito Sa ilang balay. dito Dito mi, ana. balay pero nga naman nga wa miyug ka matubang Ning agi dito likod. unya unsa man na mauna kay kapasado katas Ginoo ana
Bao. Mao na Brad Valencia. Niya Ano pa nga Brad na Sam. to? Kining iyang sigig paningil, kadili lagi balaod. Ikaw ba, Aquilino Valencia, kauban man ta sa PBCA, ministro man ka? Ha? Kita ramang mga tuiga, na membro ka, 1977. Ako, na membro ko, 1978. To dili, layo ang atong gap sa tuang pagkamembro sa PBCM. Daghang mga milagro nga imong nadawat ni Master. Daghan ang mga milagros pod nako nga gihatag ni Master diri nako. Abot may buong man ko ani niya nga maayo man ta ning tawo ni kining tawhana maayo man ni. Matinabangon man ning tawhana ni. Pero ni buong ko nga ni kalit ra magkalami. Ikaduha ang iya gikamayan kay gi-spelled siya. Nag-reconcile na si Reverend ning adto mi sa inyong balay. Nag-ingon pa gani si Reverend nako, Brad Sar. Kung mahimo, dapita si Brad Valencia ipatambong sa konferensya. Pero, ning tambong baka? Ha? Kaya ang tumong ni Reverend ang pag-uli sa mayong kabubuton, kanaan nas Biblia, gibasa na ni Brad Samuel. Pero unsay mong tubag, adili pwede, kaya na ay mabasa sa Biblia nga sama na kuno sa kanang gitawag og trangka. Nga kay gitrangkahan man, adi yun na pwede na maabli ng trangka kay gitrangkahan ko. Nganong ka na may imong i-adapt sa imong kasing-kasing ng trangka, kandado? Biyahe ng kandado kay trangka na ganidi, yun na. Ang igsuon daw may ubos, gitrangkahan. Ang suon ko nung may ubos sama kunos trangka. Nga ganun ka na may imong i-adapt na nga mga batasan. Ha? Nganong ka naman? Magbaon na sa migpagita na pag yawi ani asa ng yawi ana. Paita ni mo, Aquilino Valencia, oy, taon, oy. Pero, sige siya ingon. Nag-ingon manggos Master nga sa 2000 matupan na niya og sa 1919 ba na? Ingon din siya, Igos Master, hantot sa 2,000 years. Inigabot ana mga tuiga, buyaan ako ang espiritus mga yawa. Nga may lana ba na ninyo, kay kana maglama-lama. Ang pangutana, Brad Valencia, wa ka maigo, ana? Wa ka maigo, anang paglama-lama, asan napita ka naglama-lama? Unang-una, kanang imuhang pagsigi og pamersonal nga way labot sa kabalaang kasulatan. Di ba paglama-lama man na? Ha? Daghan ang imong gilama-lama nga lamin nimo mga yawa, mga hugaw kay limpyo, ikaw ray limpyo ba? Mga demonyo mi, yawa mi. Siglisgot. Pero ang nagsulti di ay maora po din na unay sa iyang kaugalingon. Sige, Kana lang sige, imong pagdili, sige, pag-reconcile ni Reverend, espiritu pa ba nasa Dios na? Kana imong sigihan nimo sa Reverend og tukbil, pamantay, unya dili ka makiguli sa mayong kabubuton nga unta si Reverend gusto makig-reconcile nimo. Unya ikaw mo ay mulikay. Bikin sa man kuno ang espiritu hasyawa ana. Be, si Reverend o ikaw. Gusto ni Reverend nga makiguli nimo, pero ikaw may mulikay. Bikin sa may nagyama-yawa. Kinsa man ang gi-espirituhan sa demonyo o yawa, imo ng sulti, amo lang na ibalik sa imo. Ha? Diya pa imong pagpaningin, palitan ng Biblia ha? Ang akong kuan nimo balaod ha? Nga sige kag paningil nako nga dili na balaod. Nabasa na nako duha ka Biblia ni. Kaning gitawag og balaan nga Biblia nga hinubad gikan sa authorized version textos receptos. Wa ka ni Biblia mo nang sige kag paningil. Nya kaning New World Translation wa gapon ka ani. Niya pa gyud Aquilino Valencia kining New King James Version Holy Bible English ni. Ha? Mabasa gapon nga balaod. Nang magsige magpaningil kana si Caesar, ha?
nagsulti nga kanang proverbio 1:8 di kuno balaod kuno na pataka raman ni si Cesar. O pamasa po din taon. Namasa po din taon ko. Kay ako laging isituit kung tinuod ba ng pagpaningil ni Aquilino Balinsa nga way mabasa ang balaod daw be karon kay nakakita magog Biblia. Ha? Niya pa. Akong paningil nimo. Tubagan niya. Kining King James Version, Holy Bible, unsay gisulti dinhi. Basahon ako Aquilino Balinsa. Proverbio Kapitulo 1, mao ni mo papaningil, versikulo 8 ug 9 nag-ingon. My son, hear the instruction of your father and not forsake the law of your mother, for they will be a graceful ornament on your head and chains about your neck. Unsa man ning instruction of your father and not forsake the law. Unsa man ning law? Balaod. Ha? Brad Samuel, unsa ning law? Balaod na bro. Loko-loko unsa? Balaod. Lisod ba sa nato itong duga Ha? ng lo niya, duga usal lo. Balit ani ha, kining Biblia ha, King James Version, Holy Bible. Ay sige balik-balik ka na pagpaningil, mura magagirong buang, nga balik-balik sa iyahang sinuka. Yung paningil sa gumanag, itubag sige lagapon. Aron ino nga may laki kis Biblia, aron iyang ipalabas nga si Reben dili makatubag. Lama naman ni tawhana ang taon oy. Gusto sa Reverend Aquilino Balinsa nga makig-uli nimo. Kinsa may giyawaan, kinsa may giespirituhas demonyo og yawa kay matud pa nimo. Nga kami maoy giyawaan. Gusto ming makig-reconcile nimo. Nag-ingon pagaling ko sa una ni Reverend. Og mobalik na sa Aquilino Balinsa, magihaw ko kanding. Kanding na lang Brad Sam kay sa una baka man to. Sabot-sabot bidata Oo, Bro Cesar. mag-ihawan ako siya og sa una ningon kog baka, unya na mahal man ang baka karon, kanding na lang. Ihawan ako ni siya. Para lang makig-reconcile minimo. Ibaw makumutan ka ba? Pero kay lagi ikaw may nego ang nag-ingon nga igabot sa 2,000 anyos na ingos master. Buhian ako dato espiritu. Kinsa may nasunda sa dato espiritu? Si Reverend o ikaw? Kami gusto may makig-reconcile nimo kay barkada tas una pulos na taga Cebu. Ha? Mayo ang atong relasyon. Sakay ko sa imong sakyanan. Buwanhita sa istasyonan, sakay otos inyom, sakay ko sa imong sakyanan. Mayo man atong relasyon. Hagasta lang ka nga i-appeal minimo og tira. Ayaw ana Aquilino Balinsa. Mag-uli ta sa mayong kabubuton aron nga ang isalikway ng daotang espiritu. Idautan man na kanang naa sa imuha karon dautan man na. Ayaw na trangka. Ano na magas trangka? Kay igsuon kuno og masuko mura kuno trangka. Ano ka na may imuha kung ano nang trangka? Trangkas Castillo Bro Cesar. Ha? Sa matawon ka oy, mubawas na pangitag yawi ana ron. Ayaw ana Balinsa tambag lang namo ni ba inigsuon ba? Tambag ba? Ay kasoko. Kay kini amo dako mig pagbati nimo. Sa una dinhita magwali ta kauban kang nga magwali. Ayaw sige pamantay ana ka Reverend nga mga sitas nya mara pa imo tubag og mao di ra ba pod. Mol Kami kontra. nagpakahilo may Mol kontra mo siya Bro Cesar kay kanang naitubagon moingom siya nga pamatia, moingom siya sa kabati pa mo sa ako ang pamatuod ug kinsa toy makakuha ni ako kani i-forward ipasa dito or makabati nga kana sila sayop yun nya tiya mo na nga Pagkalaki ba? Oh, May laki ko no. makigko na ka makigindig na ba ka Kaya mo lagi na Aquilino Balinsa, gikurian man nimo sa Reverend. Kay ikaw may laki sa Biblia. Mao bitaw na hagiton ka nga magdebate dito sa Barangay San Antonio may nang naa mga kaigsuonan mamate o kinsa gyoy may laki ninyo si Reverend ba o ikaw kay sige magpangurihir diri sa kanginan nga kurian mo Reverend kay sayop ang hubad Biblia kay ikaw ray husto magsure oy
Oy, in taon, warakas kumingking ni Reverend Aquilino Valencia, kana may tinuod. Warakas kumingking sa kaalam ni Reverend. Kana imusitas, diin man ka nangupya na ka Reverend man na. Ha? Gisuhi lang nimo pagsabot. Ha? Abot. Kung anong nausab ba ni siya nga di matalingon anis una, brad sa? Maayo manitawhan na unta, pero maftan makaingon ko, brad sa nga maunin naigo sa iyang giingon nga basta gani, buhian na gani ang datang espiritu ng master. Magyama-yama. Mo ni iyang resulta, nagyama-yama. Mangurihir ni Reverend niya. Jesus, purigaba in taon, ang tinubagan. Jesus, nagbalik-balik. Murag iro, nagbalik-balik siyang suka. Wala yung kailangang isyo, Aquilino Valencia? Wala kailangang isyo? Kami nagpakahilom ni Brad Samuel, pero matar kada Domingo, tirahan si Reverend, tirahan ang kauban ng mga ministro, birahan, bisag unsa na lay pangyaw-yaw. Iko matay, Brad Sam, di naman ko makakuan ani ni kalaki ni Aquilino Valencia. Oy, naunsa naman tao ni siya, oy. Dugay naman nagitubang ni Reverend kung nagbalik-balik bisan na niya kay lagi magpatuo ba nga may lakis Biblia ba. Sa ikadugang ni mo, Brad Sam? Muna lagi, Brad Cesar, nga atong gi kuan si Ake, dili kay ang atong pag alkontra niya, dili kay ingon nga kanang matud pa niya, iya ra ba ning gisgutan nga atong Domingo gani, Brad Cesar, oh? Nga iya bagay kong giingnan nga sa ako kunong pagtubag na nagtubag kuno kung nga wala huna-huna tiyaw na katong gitubagan ako nga iya man kong gibasihan lugar gikuha man guni ang kasaysayan ni Hunas, Brad Cesar. Oh. Nga matud pa niya ang mga nahitabo kuno karon sa kalistanan sa panahon. History, wala kunoy kalainan sama kunos nahitabo kang Hunas muna iyang istorya. Kay si Hunas kuno gisugo sa Dios unya tungod sa pagsugo sa Dios. Si Hunas wa kuno mo inguntang nutuman nga isip gisugo siya misakay misibat kuno si Hunas. Unya mo tinungdan lagi nga natambog siya mo na nga akong gitubag natambog si Hunas sa dagat kay wala gi mutuman. Unya mo na akong gitubagan siya nga matud pa kay iya man gisayt god nga iyang ko nga siya pod gisugo kuno. Gisugo ko siya ni Master nga ipawali. Oh, nga rin siya. Ipawali si Master. Unya kay pagsugo niya naunsa man kuno nga si Master nagsugo niya. Naunsa man kuno nga sila mangalos. Ingnon man nung kuno siya nga na ayaw ninyo nigtuig tawana kay wala na ni recognize sa pagtulunan, gi-expel na ni. Unya kay gisugo man kuno siya. Kamukamo lang kuno nagbutbuot. Nga kuan nagsupak-supak nga ayaw ninog kanang dawata na nga tawana kay gi-expel na. Iyang gisayt ay ingon ba ingon sa ingon sad kuno ni ana sama ni Hunas moto akong gitubag nga layo ora na kay layo ra ka ubingon ka nga ang imong nahitabo karon sama lugar na ni Hunas layo ra kay wa gyud ka ingon ta nga gitambog kas dagat. Ha? Ay kung ina nga gitambog ba de kas dagat. Ang kasaysayan ni Hunas. Nga ang kasaysayan ni Hunas iya magigamit nga kanang ingon ana pud ang hitabo lugar sama nga nabalik ba sa iyang iyang sistema kay gisupak lagi siya. Gigna lagi siya ay na niyog dawata. Muna akong giyon nga layo ra na og miyon ka nga sama lugar kang Hunas ang nahitabo nimo kay wa man ka iyong itambog. Diba niya? Sa iya tubag. Kani Samuel yon naunsa ba ning tawana bataa nga nagstorya kanang nagistorya man na nga wala suna-huna basta lang kuno kung naay itubag dili Brad Valencia oy katong akong itubag nga sakto gyud mo gid ang tubag nga akong gigamit kay pananglitan man kuno mo pananglitan na mo guni mo Hunas imo manggikuha ang kasasayang ni Hunas unya layo ra man mo og si Hunas ha tanawa si Hunas o imong basahon kaning Hunas 1:1 gingon atong basahon kaniya ta. Karon ang pulong ni Hunas midagat kang karon ang pulong ni Jehovah midangat kang Hunas ang anak na lalaki ni Amitay nga nagaingon tumindog ka umadto ka sa Ninibe kanang dakong syudad ug suminggit ka batok ni ana kay ang ilang pagkadautan midangat sa akong atubangan ug gisugo lugar si Hunas sa Dios ipasinggit siya dito sa Ninibe apan usay tubag usay plano ni kanang Hunas apan ni Hunas mitindog aron sa pagkalagaw o mikalagaw siya paingon sa Tarsis gikan sa tubangan ni Jehovah
ug siya milugso ngadto sa Hope ug nakakaplag sa usa ka sakayan paingon sa Tarsis. Busa mibayad siya sa pliti ni ana, iliti ni ana daw, pliti man ug misakay ni ana. Aron sa pag-adto uban kaniya ngadto sa Tarsis gikan sa tubangan ni Joab. Saan milikay siya? Unya kay kanang milikay siya kanang unsay nahitabo? Matud pa sa kanang atong ipadayon na istorya, gingon din apan si Uba nagpadala sa usa ka dakong hangin sa bersikulo 4. Nagpadala sa usa ka dakong hangin ibabaw sa kadagatan ug niabot ang makusog nga bagyo sa dagat. Sa pagkaagi nga ang sakyanan daw naguba na. Nan ang mga sakyano nanghadlok ug ang tagsadag sa katawo misinggit og nagpakakitabang sa iyang Dios ug ilang gisalibay ngadto sa dagat ang uban nilang mga lulan katong mga karga sa alang kanila matupa lulan sa sakyanan aron sa pagpagaan daw niini alang kanila. Apan si Jonas misulod ngadto sa labing tago nga bahin sa sakayan ug siya mihigda og nahikatulog sa alalom nga pagkikatulog. Unya nya sa size busa ang arayis sa sakyanan niadto kaniya og mingon kaniya unsa ang buot mong ipasabot gingnan niya Hunas o higatulgon tindog tawga ang imong Dios basin pa ang Dios magauna tungod kanato aron kita dili mga matay giingnan lugar si Hunas ngadto sa usa lugar katong Naas barko. nasakayan. Oo. Unya kuno atong ipadayon matud pa sa mabasa na to ang tagsantag sa kataon nagkuan man ni sila na nagpili ay ba sa kuan kinsay unsay hinungdan ato lang basa na ug ang tagsantag sa kanila miingon sa iyang kauban umari kamo og magpapalad kita aron hibaluan ta kung kakinsa nahimutang kining kadautan nga midangat sa nato. Busa nagpapadala sila og ang palad na igo kang Hunas. Dito kayulas ang palad. Unya sila ingon kaniya, suginlil kami, nangalyupo kami kanimo alang kang kinsang hinungdan nga kining kadaot bidangat man kanato. Unsa ang imong bulaton? Ug diin ba ikaw gikan? Taga diin ba ngayuta ikaw gipangutana sila si Hunas unsay iyang buluton kay diya lagi niya ang napuntarya ang palad nga kanang nagkuan sila unya matud pa samarais lang na brad ug unsa nga katawhan sila unya dayon kay diine si Hunas mikagi man siya unya kay gibagyo man nilikay unsay ko ani Hunas sugo itambog nagpatambog siya sa dagat kay mora toy tumong toy paagi nga malinaw dunay kalinaw ang dagat unya pagtambog ato malaning ilakton kay naman ni bersikulo 17 o giandam ni Yuba kay gitambog na lagi o giandam ni Yuba ang usa ka dakong isda og ang milamoy kang Hunas og si Hunas diya sa sulod sa tiyan sa isda tulo ka adlaw ug tulo ka gabi dito na galamoy na dayon nagampo siya naas kapitulo 2 bersikulo 1 sa ampo si Hunas sa tiyan sa dakong isda dito siya ilawom sa dagat sa kaon sa isda unya mandaran lugar sa Dios ang isda na naas bersikulo 10 sa kapitulo 2 sa Hunas ato laning aron ka samarais lang unya gisuka siya pagsuka dito siya napunta lugar sa Mamala karon ingnan na po siya sa Dios sa ikatulo kay sa kapitulo 3 si Hunas gingon matud pa sa uno ug ang pulong ni Yuba midangat kang Hunas sa ikatulo nga kay gayron tumindog ka ug madto ka niya ng dakong syudad sa Ninibe ug walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kuno mo na yang bulaton samarais lang sa pawalihon siya dito si Ninibe parang ang Ninibe dili sila malaglag ang tumong kay naglaguno lagi o niya karon sa pagwali niya natuman ba nga katong mga tao nga kanang iyang giwalihan nabay misupak niya sa mas gingon ni Akiba muna akong gingon nimo nga layo ora lagi na ug ikaw kumparar ka sa kang Hunas. Kay si Hunas gisugo pag atos ni Ninibe, way ni supak niya. Midawat ang mga tao sa Ninibe nga giwalihan niya. Pero ikaw ingon man ka, ako nagwali ko sa Sibo. Nganong ingon man ko ninyo, moingon man mo niyong ayaw nagdawata si Ake. Kay wala explain na. Sa to ba na ni supak?
Unya asa man lugar di arog istorya Brad sa Valencia. Na pareho sa Imong Hunas. gikuparehasan si Hunas na imisupak nimo sa imong pagwali dire. Kay kanang nun nalayo ka kay ingon kang ayan na ninyo duwata kay wala na siya expert na siya sa pagtulong ng PBCM. Oh. Unya si Hunas sa iyang nagpagwali dito sa Nibe, ang mga tao ba misupak ba? Wala oy. Kay matud pa dinigas psychologist sa kapitulo 3 imong basahon, og nakita sa Dios ang ilang mga buhat nga sila ming talikod sa ilang pagkadautan nga dautang batasan ug ang Dios nagbasol may tungod sa kadautan nga iyang giingon nga iyang buhaton unta ba kanila ug kini wala pagabuhatan niya wala nasib ang Ninibe kay giwalihan naman ni Hunas. Oh, ang Unya, laktod, muna tama. akong giingon nimo Barbalisa nga ug i-compare man nimo ang kasasayan ni Hunas. Layo ora lagi Layo na ras tinuod. sa imo nga ug ikaw di ba kay mura man na namutang naman noon kay imo mong gisayt imong kaugalingon God. Muna akong gitubagan nga layo ora na kay ikaw nagpagwali nimo gisugo ka na ang may misupak nimo Barbalisa. Wa man kadawata samtang si Hunas gidawat man siya taga Ninibe. Busa layo ra mo na Mao bitaw na nga Ha? gipaningil ka ni Samuel Brad Valencia nga ayaw ko ang ehemplo ni Hunas kay ug magpakihunas ka kay hilig ra ba ni siya o kuan Brad Sam kana bitong kanang usahay mo propeta ana ba hilig ni siya angkon-angkon ba mo lagi nagingon ni Brad Samuel nga layo ra kas tinuod Brad Sam ni Hunas Brad Akid ni Hunas mao na diha nga ikaw para dili gyud ka ma-expelled balik dong Kilino Valencia dong balik in town dong mga liupo minimo nga balik in town basi niya mabtantas paghukom aniron nya dili gapon ka makikreconcile nya pa gyud ni iyang kalaki Brad Sam lubos-luboso na lang nato ni kay sige tag-antos ani nga sige magpangatake ni sa Kilino Valencia ni Ribiril niya. Malain ba yata Brad Sam nga iya bang panamastamasan si Ribiril ba? Makaako ka Aquilino Valencia? Ikaw amahan man ka. Kung ang imong anak hilabtan og tao, ikaw nga amahan malipay ba ka? Nagtuo ba ka Aquilino Valencia nga kining imong gibuhat ni Riberin malipay si Master nga kana si Riberin anak na ni Master sa espiritual o sa material unya makaako ka nga imong panamastamasan si Riberin Aquilino Valencia wa ka makonsensya nganong dili ka makonsensya tungod kay ikaw ang naigo sa imong giingon nga nigabot sa 2,000 anyos nagingon si Master nga ang daotang espiritu ako buhian nya may lahan na ba ninyo nga naamo gisudlan mo sa daotang espiritu kay magyama-yama og sulti asa kang dapitan nagyama-yama paninglan ta ka pasigwa ka kay balo nga ikaw nagyama-yama ka unsa imong pagyama-yama ni Reverend nya number 1 unsa imong giingon nag-ingon siya dinhi giingnan niya si Reverend kulukoy kaloy ikaw loy limbungaros kang dako naan nimo misulod ang yawa unsa man ni Aquilino Valencia nagyama-yama ka ni o wala ikaduha imong pulong nag-ingon na sad ka nagpatuo kaloy nga may laki ka sa Biblia maro kaloy unya unsa man ni yama-yama ni og dili unsa pay giingon nimo dito ni Reverend limbungaros kaloy maro kaloy ang imong wali black and white ng imong gitudlo sa Biblia asa pandapita nga nagyama-yama ka kamong mga tao nga musunod na diha sa leader sa PBCM mga yawa mo ispuko mo na unsa man lugar ni Aquilino Valencia mayo ni para nimo wa ka magyama-yama ni nga imong giingnan nga kamo mga tao nga misunod na anang leader sa PBCM mahimo mong yawa uy in town sa naghukom na ka Aquilino Valencia nga bawal ka na sa Biblia paghukom di ba espiritus yawa nang naan nimo unsa pa ang iyang giingon
naa niluloy ang daotang espiritu nga manlilimbong sa tibuok kalibutan. Uy, in taon, nakasiguro ka nga si Reverend, gisudlan sa daotang espiritu nga mao'y manlimbong sa tibuok kalibutan? Di ba yama-yama na imong istorya, naghukom ka sa butang nga wa nimo klaro, ha? Di ba ang daotang espiritu mo inaan nimo? Ha? Unsa pa yang gingon? Wala kay batasan tawhana ka, ginan niya si Reverend. Ha? Wala kay batasang tawhana ka. Nagdala ko og sliced bread, gipainom nako sa mga tao ang Pepsi og sliced bread. Ha? Unya imo kong gisingkahan? Wala man ni singkahe god. Iyara man gud ning patutuo ba? Nya. Unsa pa yang ingon? Nagwali ta sa diksi uloy. Hapit na lang mahuman ang wali. Wa gyud ko nimo pasahe og sitas. Uy, intaon tanawa ra ikaw ra nagsulti ani. Ha? Nagwali mo si Reverend dito sa Dixio, nasuko ka kay wa ka pasahe og sitas. Unya manghambog ka nga ikaw may lakis Biblia nga nasuko manggaling kag Reverend nga wa ka pasahe og sitas. Niining puntuha Aquilino Valencia, ikaw ang naigo sa gisudlan sa daotang espiritu. Bueno Brad Sam, matar lami punta isulti Brad Sam. Napupos man atong oras Brad Sam. Mo na nga Mr. Aquilino Valencia ayaw kasuko. Managsuon ta sa pagtuo diha kang master. Usara imong pagtuo, usar sa bang amo pagtuo. Hamay maayo do. Ihawan ta ka o kanding do. Balik sa PBCM karong Disyembre, tambong sa konferensya, mag-usa ta, biyaan nato ang mga nangagi o magbag-o ta sa ato ang inuntang mga gibuhat o unsa man ato mga pag-atake sa isig-usa ka nato. Mag-reconcile ta Aquilino Valencia. Karong Disyembre, General Conference man, adlaw man na nga natawan sa atong langiton ng matutudlo, malipay si Master nga mubalik ka, makig-reconcile ka. Dili na may magisgot ang mga dautan pa. Gakos ta. Maggakos ta bilang igsuon diya sa pagtuo diya kang Master. Mao kana Aquilino Valencia akong mensahe kanimo. Ug do naman may nasulti Aquilino Valencia nga sakit sa imong kasing-kasing o kabubuton, mo ni mingon, sorry na lang. Kay usaon taman, igo laming nanubag sa imuha. Gibuhat din ni Reverend sa maong kahanginan.